Silya sila, iabot na ang Mesiya. Kordero sa sisipan, ang tarap sa kaubahan, tulog ka mo ka na, ato kay ato halaran. Magtapos sa musikero, lita na sa simbahan, sa diyaon kaming yun, aking pasalubog yun, yabang si Jesus sa manunubos sa kalimutan. Ang bituon sa langit na misila karon, dili sa makahayag sa kanatubidanan sa lawom. Kagabi ang imanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Kordero sa sisipan, ang tatang sa kaubahan, tulog ka mo ka na, ato kay hatularan. Magtapos sa musikero, lika na sa simbahan, sa diyaon aking yun, aking pasalubong yun, yabang si Jesus sa manunubos sa kalimutan. Sa katawan kong kinaiyahan, sa lambawikat ng nilyatong atong laba, sa mga awit sa nagsilya sila, iabot na ang Mesiya. Kordero sa sipsipan, ang tapang sa kahubahan, tulog ka mo ka na, ato kay ato halaran. Magtapos sa musikero, lika na sa simbahan, sa diyaon aking yun, aking pasalubog yun, yabang si Jesus sa manunubos sa kalimutan. Ang bituon sa langit na misila karon, dili sa makahayag sa kanatubidanan sa lawom. Kagabi ang ibanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Kordero sa sipsipan, ang tatang sa kaubahan, tulog ka mo ka na, ato kay hatularan. Magtapos sa musikero, lika na sa simbahan, sa diyaon aking yun, aking pasalubong yun, yabang si Jesus sa manunubos sa kalimutan, yabang si Jesus sa manunubos sa kalimutan. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, ikawalo nga misa di Galyo. Nining santos nga misa atong nga ibayaw nga to sa Dios ang atong tataksa ka mga katuyuan uban sa itong mga pag-ampo usab alang sa itong mga kaigsuunan labi na kanila nga nagpaampo kanato. Ug aron may mo kitang andam nga mosalmo tining santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Luwasa
Kaluy-an dagita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa lahangit. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan karunang maya, ang Diyos ang kadahitanang sayutan. Diyos langit tunghari, Diyos Amahan, makagagahom sa Nagasimba kami, kahalin mo. Nagpasalamat kami, kahalin mo. Nagadahi kami, kahalin mo. Tungod sa imo, himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan karunang maya, ang Diyos ang kadahitanang sayutan. Yesu Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos. Uy, pero sa Diyos, ikaw ang mahal sa sala sa kalibutan, kanuwalin kami. Ikaw nagalingkod sa dusa, Amahan, dawat ang among Ay ikaw naman ang santos, ikaw naman ang Ginoo, ikaw naman ang langit manandoon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, sa pagpalandong namo sa nakahiduol ng pagkatao sa imong anak, nga nagpahiubos sa pagkatao gikan ni Maria nga Berhen, ug sa pagpuyo uban kanamo nangamuyo kami, maluyon ta siya kanamo, nga imong dilitakos nga mga alagad, kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon.
ni Malakias. Miingon ng Ginoo nga labing gamhanan, ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit, muadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy, muanhi og magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya, kinsamay makaharong inigpadayag na niya, sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw, ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom, sama sa pagputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari, ingon sa kaputli sa plata o bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadun sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo, makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ania ipadala ko kaninyo si Elias ang propeta. Anos apa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang dako ug makalilisang nga adlaw, aron pagkabig sa mga kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak, ug sa kasing-kasing sa mga anak ngadto sa mga ginikanan. Tingali unya moabot ako og mohampak og kamatayon sa yuta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ihangad ang inyong mga ulo, uhog tanaw, kayang inyong kaluwasan, haduol na. Ihangad ang inyong mga ulo, uhog tanaw, kayang inyong kaluwasan, haduol na. Ipakita ka nako, Ginoo, ang imong mga pagi, ug tudloy ako sa imong mga agianan. Agaka ko diha sa imong kamatuoran, ug tudloy ako. Kay ikaw ang Diyos nga akong manluluwas. Ihangad ang inyong mga ulo, uhog tanaw, kayang inyong kaluwasan, haduol na. Mayong matarong ang Ginoo, sa ingon nini nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultol siya sa mapaubsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapaubsanon sa iyang
agianan. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan hatuol na. Ang tanang mga dalan sa Ginoo maayo makanunayon, alang kanila nga nagabantay sa iyang kasabutan ug sa iyang kasuguan. Makikhigalang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya, ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kay ang inyong kaluwasan hatuol na. Sa tandahinan ang nagawin, may gipakatawang kulay na pinili sa Diyos. Pinakot ang pastores, silang nasaksihan, batang na balaan sa angel kiya'y laya. Hallelujah, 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 hallelujah. Ulit at ibaba, nagasigya kung di mayang manununda sa Diyos. Puno sa ngayon, ang minsaheng ginatun, kasapasiuna malaan, Hallelujah! Hallelujah, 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 Ang ginumanaa kaninyo. Maarang sa kalimo. Agbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niabot ang panahon nga si Isabel manganak na, og nanganak siya lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya, ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka semana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siya Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. Unya misinya sila sa iyang amahan, aron pagpangutana kaniya, unsay buot niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias ug misulat, Juan ang iyang ngalan. Ug nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug gidayeg niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap ang tanan sa tanang kabungturan sa Hudiya
ang balita mahitungod ni ining mga butanga, na malandong ang tanan nga nakabati ni ini og nangutana, unsa kaha ang kaugmaon ni ining bataa, kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, O Kristo. Mga igsuon kong mga pari, katawhan sa Dios nga nagpasidungog sa mahal nga Birhen Maria, maayong good morning kanatong tanan. Kagabi miingon ko kang Padre Lidyo nga mo kon-celebrate ko karon. Og niingon siya, mo kon-celebrate magka, ikay wali. Abisan ako ang team moderator, nagbansay gihapon ko sa pagka masinugtanon sama sa mahal na Birhen Maria. Ang atong pamalandungan karong adlaw, nining ikawalo na adlaw o sa Misa di Gallio, mao ang tema Redeemed Church Fully Alive, Journeying with Christ. Sa Binisaya pa, giluwas nga simbahan, hingpit nga buhi, nagpanaw uban ni Kristo. Ang katawhan mao ang simbahan. Ang kaluwasan gasa sa Dios. Dihay sugilanon nga manag-rival atulangan lag si Pedro ug si Bulontoy. Nag-rival sila sa gugma ni Cordapia. Usa kay gayon ni ana hinangat o duol na ang Pasko. Si Pedro ni adto dayog tindahan sa mga bulak. Nagpalit siya og 3 ka bulak nga rusas. Iyang gipaputos, iyang giribunan, ug unya iyang gasa ngadto kang Cordapia. Pag-abli ni Cordapia, pagtangtang niya sa maong ribon, iyang nakita 3 ka bulak nga rusas. O bisan walay gisulti si Pedro, nasabot ni Cordapia nga ang 3 ka bulak nga rusas nagpasabot og o kahibalo yun mo, I love you. Pagkakita ni Bulontoy, midagan siya ngadto sa ilang umahan. Nanguha siya 3 ka mga bulak, nagkadusingot siya, ug nga ngadto siya kang Cordapia ug iyang gihatag ang 3 ka mga bulak. Pagkadawat ni Cordapia, gikumos-kumos ang mga bulak, gitamak-tamakan o gilabay sa basurahan. Ningos Bulontoy, ang gidala ni Pedro 3 ka bulak, gihagkan man, gigakos man. Ang ako 3 ka mga bulak, gikumos man, gitamak-tamakan, gilabay sa basurahan. Kay di ay
tulo-tuod ka bulak ang gidahan ni Bulontoy, apan bulak mampus utot-utot. Alang kang kordapya, bugal-bugal ang gihimo ni Bulontoy. Ang gasa, mga igsoon, aduna gayud siya'y gipasabot, nagpahipi nga kahulugan. Mao nga magbantay yud ta sa ato ang ihatag. Ang ngalan Juan nagpasabot og gasa sa Dios. Kitang tanan ang katawhan mao ang simbahan. Ug kita gigasahan sa Dios sa dako kayo nga gasa nga mao ang kaluwasan. Giluwas kita dili sa ordinaryo kaayo nga tao, kundili sa Dios nga nagpakatao. Mao kini ang angayan natong ilhon. Mao kini ang angayan natong dawaton ug himayaon nga kita bisan dili takos giluwas ni Kristo. Kitang tanan walay gipili. Ang kaluwasan dili sa hinuon ni automatic. Ang kaluwasan usa ka padayon ug inanay nga panaw sa paghinlo sa kaugalingon, pinaagi sa grasya sa Dios ug kinasing-kasing nga pagsanong. Matod pa ni San Agustin, God who created you will not save you without you. Dili gayud mamugos ang Dios niining buhat sa kaluwasan. Ug nga ang kaluwasan wala ba ni hunong lamang, ug nga automatic nang naluwas tanan. Nanginahanglan gayud sa ato ang pagsanong. Nanginahanglan gayud nga sa makanunayon magsanong kita, mutubag kita, nining maong gasa sa Dios ang kaluwasan. Dihay managsilingan unya nagkasugat sila sa karsada. Nangutana ang usa, asa man ka, pre? Ningon ang maong tao, padulong ko sa simbahan kay mangumpisal ko. Panhapit na rabang Pasko, mao nga maanindot nga mahugasan pud ko sa akong mga sala. Ningon ang iyang silingan, ayaw nalag pangumpisal, oy. Mao man lang gihapon. Ngumpisal ka, kay mahugasan imong sala, kasala na pod ka, ngumpisal na pod, niya kasala na pod. May pagwala na lang. Wa na lang mutingog ang maong tao. Nangutana siya, ikaw pre, asa makapadulong? Ningon ang maong iyang silingan, adto ko sa atabay, kay maligo ko dito. Ningon na po, ningon sad siya nga, ayaw nalag kaligo, pre. Mao man lang gihapon, mahugaw ka, nya ligo na pug ka, nya mahugaw na pod. Ayaw nalag kaligo. Ningon ang maong silingan niya, manimahom sa tang piot-piot niya nagway kaligo. Ningon ang maong tao, nahadlok ka nga manimaho ang imong lawas, mao nga kanunay kang maligo,
apan wala ka mahadlok nga manimaho ang imong kalag. Mga igsoon, ang kaluwasan nanginahanglan sa atong pagsanong, nanginahanglan sa ato ang kooperasyon. Ang kaluwasan usa ka proseso matag adlaw sa ato ang kinabuhi. Ug nga sama ni Cordapia nga nakadawat sa maanindot nga gasa ni Pedro. Ana unta kining kinaiya sa pagkamadasigon, to be fully alive. Matod pa sa usa ka santo, kung wala ko masayop, si Saint Anselm o San Anselmo, the glory of God is man fully alive. Ang makapahimuot sa Dios kadtong mga tao nga madasigon og kinabuhi. Ang tao nga walay kadasig sa kinabuhi, tawgon man nato nagpatay og dugo. Nga daw wala na siya'y kalipay. Nang muingon, way kalipay, way kaligo. Kinahanglan gayud kita inspirasyon ug kini mao ang dako nga inspirasyon sa ato ang kinabuhi nga kita giluwas sa Dios. Maunta kini ang epekto sa ato ang pagka-giluwas, redeemed by Christ. The effect of redemption should be aliveness. Pagkamadasigon, pagkamadagayaon nga nga kinabuhi. Niadtong pag-upa ko nga pari, aduna ko'y nadunggan, giingnan ko nga a happy priest is a good priest. Ang madasigon, malipayon nga pari, maayo nga pari. Moingon po ko ninyo, ang mga madasigon ug malipayon nga Kristiyano, maayo, matarong nga Kristiyano. Nanginahanglan gayon kitang dasigon kanunay ug nga atong bawnon sa atong kinabuhi nga kita giluwas ni Kristo. Bisan pa man dili angayan, bisan pa man dili takos, kay ang tao god mao ang nagpahilayo sa Dios. Apan ang Dios nagmakanunayon, andam mudawat, bisan pa man unsa kadako ang atong kasalanan. Gipadayag sa Dios nga andam siyang mudawat unconditionally. Andam siyang mudawat bisad kanusa. Gani sa dihang nangutana si San Pedro kang Kristo, kapila ba di ay may magpasaylo? Unya mingon si Kristo, 70 times 7. Nga sa ato pa, everlasting, way utlanan. Lisod ka na alang sa usa ka tao, apan pinaagi sa atong pagtuo sa Dios, mahimo gayod ka na. Ang gasa nga atong ikahatag nining panahon sa umaabot nga Pasko, ang labing dakong gasa, ang gasa
sa pagpasaylo. Kay kita gipasaylo sa Dios, giluwas kita niya. Sa dihang gipanganak si Juan ni Santa Isabel, dakong kalipay sa pamilya, ug nga dakong kalipay sa katawhan, kay mao kini ang gitawag og ripple effect. Kung ikaw malipayon, manakod ka sa uban sa kalipay. Apan kung ikaw patay og dugo, wa nay kadasig, manakod usab ka sa mga uban nga wa na say kadasig. Dihay sa kabatan-ong lalaki nangutanas, miduol siya sa batan-on nga babay, ug niingon ang batan-ong babay, dun ako'y isikrito nga isulti kanimo. Ningon ang lalaki, unsa man na day? Ningon ang batan-ong babay, na ako'y kagahapon. Ningon po ang lalaki, sagdilang day, wa man sa ko'y kaugmaon. Patas lamang sila. Ang mga Kristiyano, mupadayag yun unta sa kamaya sa kinabuhi. Mao kini ang makadasig usab sa uban. Ang atong mahal nga Senyor Santo Niño, atong giila nga adunay bato balani sa gugma. Ingon unta niini usab ang ato ang kinabuhi, makabaton kita niining bato balani sa gugma, nga makadasig sa uban, makaagni sa uban sa pag-ila kang Kristo. Kay niining atong palaw sa kinabuhi, nag-uban kanato si Kristo. Siya ang atong Pangulo, ang Pangulo nga nag-una diha sa mga kasakit, ug nga sa iyahang pagpasakit giluwas kita niya. Ug ang kasakit ni Kristo nagpadayag sa pinakataas nga gasa, ang kaluwasan, ang gugma sa Dios nga mao'y nagtukmod kang Kristo. God so loved the world that He gave us His only Son. No greater love has any man than this, than to lay down his life for his friends. Mao kini ang atong Kristo nga manluluwas. Ang Pangulo nga magpaulahi. Sama ra kunog nag-ingon, attack, I follow you. Retreat, follow me. Apan kang Kristo, siya ang nag-una. Kita, misunod kaniya. Siya ang nagpadayag sa matuod nga gugma. Bisan pa sa paghalad sa iyang kaugalingon, aron kita maluwas. Gitawag usab kita sa maong pamaagi. Ug nga napamatud-an kini sa ato mga kaigsunan, in the early Christians, bisan pa man atubangan sa mga makililisang nga kamatayon, ang mga Kristiyano dihay panahon ilawog sa leon. Karon naa pa manggihapon ng gitawag og Coliseo sa Roma. Diha niya nang maong dapit, ilawog ang mga Kristiyano sa leon. Apan sumala sa kasaysayan, bisan pa man sa kamatayon, mag-awit ug maghimaya kining mga Kristiyano
kay alang kanila adunay nagpaabot nga dakong himaya, nga dakong ganti ang kinabuhing dayon. Alang kanila naguban kanila si Kristo sa ilahang panaw. Kung anaa si Kristo kanato, kung naguban kanato si Kristo nining atong panaw sa kinabuhi, bisan pa man dili pa nato makabot ang kinatibuk-an nga kaluwasan, anaa na ang madagayaong kinabuhi, madasigon nga kinabuhi nga makahatag og panig-ingnan ngadto sa uban. Mga igsoon, hinaot nga niining atong panaw sa kinabuhi, atong ilhon nga si Kristo kanunay nag-uban kanato. Ang kaluwasan, proseso, dili automatic, nanginahanglan sa adlaw-adlaw sab nato nga pagsanong niining gitanyag nga dakong gasa ni Kristo. Angayan kita nga maglipay, angayan kita nga magmaya. Bisan pa man sa mga pagsulay, bisan pa man sa mga kalisdanan. Hinaot paunta. Amen. Ang imong bugtong anak, gitag na sa mga propeta, aron ang tanang katawhan andam diha siyang pag-abot, isip manluluwas ug maghuhupay sa tanang anaa sa kangitngit. Kangitngitan kanimo nagtuaw kami. Sa matag pangamuyo moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, Leo, sa atong Obispo Alberto, o sa tanang nangalagad sa simbahan, nga sa kanunay ilang ipakita si Kristo, pinaagi sa ilang pagpangalagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nangalagad sa katungdanang publiko, na si Kristo maghatag kanilag kalumot sa kasing-kasing, alang sa mga linupigan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon na nag-antos sa sakit o kamingaw, nga pinaagi sa gugma o pagpakabana sa uban, makita nila ang kahupayan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa katungdanan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nangamatay, nga si Kristo magdala nila sa kalipayng dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Diyos, tungod sa imong gugma kanamo, gihatagan mo kami sa imong anak. O himua nga sa among paghando matagtuig siyang pag-anhi, utubo kami kanunay sa grasya o kaalam. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron nag-akog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga mao'y kahingpitan sa among pagsimba sa Dios,
Makapuy-puy unta kanimo, aron sa ulugo namo sa puti nga kasing-kasing, ang sinugdanan mga adlaw sa among manunubos, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog siyang pagkatao. Aron inig abot diya, iya kaming makaplagan nga nagatukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang amo makasing-kasing sa kahinangup ug pagdaig. Ug busa, uban sa maanghel sa langit, nagasangyaw kami sa mong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining maagasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nining ngadto siyang matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab.
mihatag nining ngadto siya matinunan umingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami na sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya. Gihatang na kanimo makagagahom nga man, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dad-on niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw,
ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta karon timaan sa atong panagligsuunay. Peace be with you. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita, o Ginoo, human kami mga busog sa langit nung gasa, ihatag ang imong kalinaw, aron samtang nagsiga nga mo mga suga sa pagtuo, maandam kami sa pagsugat sa imong umaabot gay ni kong mauyamot nga anak, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Ginahalad ng santos nga misa, dada ninyong gugma o kalinaw ni Kristo.